CNN. Malagting mo na makalingaw ka na. Mabati ninyo sa Timo-Timo. Ubanggi ako na ang kanunay nga mulingaw ka ninyo. Ay mga bata, una ko'y tigmo ha. Artis pagkaon eh. Nag-ana ninyo. Sige, ariyaon ang tigmo. Tungaw, gipurkas, gibunhok, gibangas, aywang magkangkalon. Gibinghok, gibunggan, gibumbok, gibibang, aywang magkamison. Bibungaw, ni sanang, ni sinaw, ni titang, kay kikintan, intaw. Pag-ubos, pag-bunggaw, pag-waswas, kumot, lamig, kanon, ang saman. Lagi, nakatagaan ko dahil mo, bright. O sige, yapay, ikaduhang tigmo ha. Naligo ang upaw na buyo sa tampaw sa kumang panginaw. Magulo nagsinaw, umong gamaw, tumot sa kaulaw. Manampo mo lumaw sa gamay na tatyaw, magkumay ang upaw. Manilap mananaw sa ugulaw nga sabaw, sa pinahamyang pasaw. Ang sana. Sige. Alright, ganyan. Sa kang chorus una ko ha. Maok ini mga tigmo nga sayon lang tag-anon. Isang sagad may bata, dali lang litukon. Kung galing doon na kay tigmo, nga lisod pagsabdon. Ikaw man ang nagtigmo, inosang banbaron. Sige, mga bata. Standby sa ta. Ito sa pasuluhan atong punggo. Ay magunahon sa kuko sa isang tigmo. Ha? Alam mga bata, kung nagtugka ng atong kumbo. Karon, andam na mo ha, ikato katig mo. Aniya? Mugahi mo homo, kuya mo, kulihot laminga hinahon. Mululoy mulat, muluwang laminga kumoton. Musuot mo buwas sa lumang kapasangga, nga hulbuton. Lakwaan tuwaon, hiwaon tagtaron, laminga isong-song. Ang sama. Lagi, bright, gigay ng mga bata, ada? Nahala, tapusoy na ito ha, makita ka na si mo. Maok ini mga tigmo, nga sayong lang tang-anon. Isang sagad may bata, dalilang litukon. Kung galing doon ang kay tigmo, nga lisod pagsabdon. Ikaw man ang nagtigmo, ikos ang magbaron. Okay, atong oras doon na kita'y 15 minutos bilabay sa alas 4 sa kahaponon dinhi sa tugasigihanan sa DXHM. Mayong hapon kaninyo mga pinangga namong tigpaminaw. Welcome sa pagprogramang Tigmo-Tigmo sa kahaponon. Adlaw karon nga Huwebes. Huwebes na kita no. Mayo 14 tunga na gyud sa bulan sa Mayo. So kumusta ka po katanan mga tigpaminaw sa ato mga suking tigpaminaw dira sa mga nagrelay mga lugar diri sa ato ka probinsya ug labi na sa tanang mga tigpaminaw sa tibuok Mindanao. Tibuok Mindanao. So welcome ka mga tanan sa pagpaminaw sa atong programa ug siyempre sa pagtubag sa atong tigmo. Yon. So kumusta tanan mga naminaw dira karon? Kumusta ang atong mga kalumunan? Labi na sa mga taga Caraga, Baganga, Katiel ug labi na sa mga taga Buston. Kumusta mga tanan dinha? Salamat sa inyong kanang pagpaminaw, no? So maguban-uban kita mga pinangga sulod sa usa ka oras tunga. It's Thursday afternoon. Nako. So padayon gapo kita usab sa pagpatubag sa tugatigmo ani tigmo kung jutay labing dakuan, apan dakuan labing jutay. So unsay tubag ninyo ni ini tawag lang kamo ha sa tuga linya. Mapa-TM man, mapa-smart, no? So, doon na kita yung linya sa TM. Ang atong TM 0953-42-1855.
545. No, mo na nga itong linya sa TM. Kunya nga itong Smart is 0909-956607-3. Karon, Yun. So mo na nga itong linya sa Smart aniya, o TM kung doon mo itubag sa tugatig mo. gahi mo homo kuya mo kulihon. So may pagpaminaw sa no? Sa tanang mga pagpaminaw dira sa mga kasikbit diri nga tuga probinsya ang Davao del Sur, Davao del Norte, Davao Occidental. Tuwaw hiwa. Ayun, so kumusta mga tanan din ha, no? Malipay pagpaminaw. Kaya tibaw ko nga doon mo yung mga tubag din ha. So tawag lang kamo sa tugalinya mga pinangga kung doon mo itubag karong hapuna. Natuwa Yan. makita ka sunod. Oh, so kumusta usab ang tanang mga kalumunan nato nga nakaroon nila sa mga kabukiran din ha sa mga doon ay mga trabaho pa karon kurasa, okay? Ang ba nagmerienda yahay, no? Sa mga wala nagmerienda na naglingkod-lingkod na kahit tungod kuno ay pahuway naman. Tingkapi na pod, magkapi na pod na sila, diba? Yan, hay nga to kay Auntie Anita Mandabon duhay Donato duhay. Labi na to kay Jira Nakagawa all day from Japan, yun. Gandang hapon kang Buyet Masanggid Hayet, kumusta? Salamat sa pagtanaw. Sa tanan-tanan mga kalumunan nato kang Palangga Takaw, pagkanindot sa pangalan Palangga Takaw, no? Sana all yan ang pangalan. Palangga Takaw. Inahan ko nga ng mga pangalan, no? Yan, labi na usab nga to kang Beverly Margalio. Yan, salamat sa pagtanaw kang Jane Mafi Polos Las Camana. Salamat sa pagtanaw gaw. Labi na sa mga taga San Pedro Claver Parish. Yan, salamat kayo sa pagtanaw may hapon, no? Sa tanan-tanan din ha. Kaya pasensya na mo kung magyaw-yaw ko kay Nay luwas akong dila. Hindi nga mo kaluwas-luwas mong gigkubay. Siguro sa kainit sa panahon ba? Sakit ako dila. Hindi napaakan ako itong adlaw kay nagkaon ko og kining saging tundan. Pagkaon ako bay, napaakan ako. Yung pa sa mga tigulang, kung mapaakan doon mo imong dila, doon ako no'y asimuha. Yaga-yaga or nag-istorya si mo dito sila mga lugar ako na gitapik nila or gisaway-saway daw po nila pas mga tigulang kuha mo kung nagatuon yan dito na pa skit sa kundila pa skit kayo niya lisutin mo kuhaan ka ng magyaw-yaw po niya kung mudi kita kung dila dito sa ngipon ako practice kita ahay mau po siguro ni sa kong ulo sakit-sakit po na po ulo o siguro ni sa kumpot kining klima nato init ulan niya ulan init litada ko ay nako. Okay, so akong balikon mga higala ha, kung doon mo itubag sa tugatig mo, tawag ka mo sa TM line nato kay pagura mo gud itong TM 0953-4218-454 ay di 545 ano nga tugalin niya, no? Ako balikon na 0953-4218-545 wala nga itong linya sa TM o sa Smart is 0909-956607-3. Kunya, live kita sa atong YouTube channel mga pinangga, Kuya Jeff Donato. So pwede ka mo nga magtanaw din ha. Mataghapon sa itong programa o siyempre sa atong social media account sa atong Facebook Kuya Jeff Donato, no? So pwede ka mo nga magtanaw din ha kay nindot din ha gyapon magtanaw, no? Maka-update ka mo mga balita o si mga balita karon o balita para ug ba. Di ba? Char. Yon. Og siyempre tagantang mo update mga pinangga kung kumusta. Nabagyapon nagadugang gihapon ba ang kini mga nag-positive, no, sa COVID-19, no? So naagihapon nagadugang mga higala. So mikabat na og 11,618 na ang kining
nagpositive, no? So dunay midugang kagahapong adlaw nga 268 or 268, and then ang naka-recover mga higala is 2,251. Nya ang bagong nga naka-recover kagahapong adlaw is 145, no? So kagahapon ug kining mga nakalas nga kinabuhi mikabata og 772, ug kining mga bago o kanang mipang na sila kalibutan kagahapong adlaw lamang is 21 mga pinangga, no? So mga tagantang mong update para ma-aware ang ato mga kalumunan nga sige gihapon og lakaw-lakaw kining wala nagatuman sa mga guidelines diri sa atong probinsya. Yan ay gihapon mo pagkumpiyansa ha. Patayin gihapon ta nga musunod ini mga guidelines nga gipatuman diri sa atong probinsya sa Davao Oriental, no? So padayon gihapon ang GCQ mga pinangga, no? General Community Quarantine padayon gihapon basig pagtuon ninyo mobot gihapon pizza 30 napil gihapon ta niadto. Kay gipublish na sa social media ang ipadayon gihapon kuno hangtod kini sa pizza 31 sa Mayo. So kung di kita mutuman panigurado nagdakpon kung butamos presyuhan niya kung guwapong madakpan okay lang daw. Ay may hapos na lamang kapulisan nato kasundaluhan. Musta mudra mga sir, mga ma'am, sa tanang mga magtutudlo. Yan, hi po Jeff, kumusta? Okay lang, hello. Hello kuya, shout out po, shout out kang HJ Barrientos. Hi kuya Jeff, pa-shout out kang Maricel Monico Kalugmok Amodo. Hi, gandang hapon kang Beverly Margalio. Yan, salamat. Kang Shane Bayakag, hi kuya Jeff, madayaw na adlaw o madayaw na hapon. Pakigreet lang ko sa tanan taga Matabang, Bayakag, Amudo, Awit, Munson, Kalugmok, Budta, Dugkot, Udoyan, kana lang kuya. From Kingdom of Saudi Arabia, si Shane Bayakag. Uy, salamat no sa pagtanaw. Hi ngadto kang Lorenzo Alilungan, Mandanao. Hi, salamat sa pagtanaw. Shout out sa iyo dyan. Salamat kayo sa pag-view sa ato nga live. Kuya, greet ko dito sa Matabang sa akong mga family, sa ako ang mama, si Roseline, Monico Kalugmok, o sa akong ate, o sa akong anak na si Marchie. Salamat sa pagbasa, kuya. Kuya Jeff from Maricel Monico Kalugmok Amodo from Davao, Omati City. Yan, shout out po Kuya Jeff. Uy, shout out din sa iyo from Jira Nakagawa. May hapon kanimo Kuya Jeff. Uy, may hapon usab sa mga taga San Pedro Claver Parish, dira sa Tarragona mga pinangga. From Social Communication Ministry Tarragona. Iyon. Yan, so salamat ha. Morning kuya, pakigreet lang ko sa akong family dyan, especially sa akong mga anak. Maraming salamat from Kuwait. Uy, so good morning karon dito sa Kuwait. Dito sa Pilipinas is hapon na. So na advance ang Pilipinas mga pinangga. Kuya Jeff, shout out po kay Geraldine Riquelias o Gerald Del Rosario po. Yan po. May po pa So sige po. Maraming salamat po. Mag-greet lang sa akong papa si Binoy o kay Julie nga naminaw karon diri. Thanks po. Yan. Way sa payan po. So, sinimulan nila sa sa po ipupon lang natin sa ulit. Kasi sinimulan na nila Yan. Kuya Jeff, good noon. Greet na ako ang taga Baktinan nga naminaw sa imong programa karong hapunan sila ni Ate Purita Donato Alilungan, Joel Alilungan, Choy Alilungan, Jeffrey Alilungan, pati po di ay kay Tatay Matigom Lascamana uban sa iyahang asawa na si Ate Ulit Lascamana. Greetings coming from Buyet Masanggit from the way of Barangay Rizal. Ayan. Thank you kuya sa pagbasa. Wise sa payan. Daghang salamat.
Hi Kuya Jeff, maing hapon, shout out na ako sa ako mga batch, no, mga batch daw niya sa abroad. Busy sila karon kay Ramadan, lalo na sa nag-fasting. Yan, salamat sa pagbasa Kuya Jeff from Shil Bitono. Yan, sa mga OFW din ha, kay Ramadan karon, busy gud na sila karong panahon na, no? Yan, so wag yun. Grabe ang lahang pag-sakripisyo karon dito. Yan, ano mong gid na, no? Yan, hi kuya, greet lang sa ako mga igsuon, no? Sa tumugpa, yes, tumugpa, kang ati Jivina, Bukyo, Janelle, Angel, Megan, salamat sa pagbasa kuya, no? Yan, so way sa kay kuya, paano ang school po? Cancel po ba? Hindi po, tuloy pa rin yung klase ngayong August 24 po. Yun. Yan po ang inanunsyo ng taga DepEd na pinarating po sa buong Pilipinas sa mga school po. Yun. Binalita ng mga TV network, no, sa buong Pilipinas at mga radio na August 24 po magsisimula na po yung pasukan ng ating mga estudyante. Pero mayroon pa rin mga alinsunuri na mga guidelines doon sa school, no, na dapat sundin ng mga estudyante, no. So instead kung magkano yung ilan ba yung mga estudyante sa isang classroom, kung halimbawa ngayon is 50, so pwede 25 every morning, then 25 din sa hapon. Every classroom lang po yun. So kailangan sundin yun. At saka ganun din, mayroon ding social distancing na kailangan gawin ng mga estudyante. Yun. Yan. So kailangan talaga yan mga kaibigan. Ay, Tagalog. So kailangan ayun. Sige. Sumana, namugod ng Montana. No? Yan, hi nga to kay Auntie Lydia Bitak. Salamat sa pagtanaw. Salamat po Kuya Jeff. August po pala. Okay po. Yun, August po kasi. Pwede ka mag search sa YouTube or YouTube sa Google kasi nandun lahat ang mga details, no, about the information sa mga guidelines, no, na ipapatupad ng ating gobyerno dito sa atin sa Pilipinas. Nahirapan ako magtagalog talaga. Sige. Ato na pagkasugdan mga higala. Okay, salamat sa ato mga sponsor ng pangunahan ni Miss Lizelle Morales. Salamat Miss Lizelle. Ay hapon na kanimo, kumusta naman ka? Nabinasta ng mga tigpaminod sa may Tagum City. Magandang hapon nga pala sa inyo dyan. Ay, Tagalog to Tagalog pa rin yun. So maraming salamat Miss Lizelle at magandang hapon po sa lahat po ng mga kaibigan natin dyan. O siyempre kay Culbilio Donato sa mga gusto nga magpalit og mga native products. Dinha lamang kay Culbilio Donato ng mutang at bang niya ng Petron Gasoline Station. Tapat lamang ni Clergy. O siyempre nga dusab kang Boss Edgar Felix sa mga gusto nga magbaligya sila mga produkto, paliton ka na sa makatarungan na presyo. O niya pwede po ka mag-grocery sa tindahan nga pangmasa lamang mga presyo. Para sila Jojo sa Batusan sa mga gusto nga mamukay og sapatos dinha lamang sa balintong mga pinangga. Ug napod dito sa Biwok tapat lamang ni ang convenience store. So dito na kamo pamukay mga nindot ilang mga sapatos. Unya, daghay mga branded ng mga sapatos gihapon. Dagang po mapilian ninyo. Di ba? Dito lamang sa Maricel and Jojo sa Patusan. O siyempre, kini nga programa gihatod kaninyo sa G-Sir Marketing ang tigama o tiga po na po sa mga epektibong herbal products sama na lamang sa Calabo Plus Herbal Capsule. No? Nga siyempre gigama sa G-Sir Marketing ang tigama niya na ng mga produkto, mga pinangga ng mga herbal products. Yun. Nudin Grinder, kung kamo nga mo palit og lubi, ato lamang kamo sa Nudin Grinder. So lamang sa Madam Public Market, do lamang sa Deacon Center. Nagla sila tag 15, tag 12, tag 10 pesos unya libre pagyud kagud mga pinangga. So adto na kamo. Palit na kamo, ha? Kay
piling po na sila o kining kakao, kape, unya ka ng amik, no? Kung magbuhat ka mo amik mga pinangga, mugiling gihapon na si bus sa no din, o kining gamit ninyo sa pagbuhat niya ng amik, no? So kambus no din lamang ng mga pinangga available. So may hapos tanang mga tigpaminaw sa tumakaisun mga Islam din ha. Yan, it's sa Ramadan. So gipatungon gihapon niya, no? Ang sama gihapon sa Roman Catholic, no? Ang kami nga mga Roman Catholic gipatungon gihapon nato ang mga guidelines. Wala sa gipahigayon nga mga misa. So gani ang gibuhat namo diri sa DXHM instead nga magmisa sa matag parokya, dili lang namo gibuhat na lang sa among radio station, no? So every 5:30, no, ng hapon hangtod alas 6 ng gabi mo na ipahigayon ang rosary. And then alas 6 to alas 7 sa gabi mga pinangga mo na ang Santos nga misa, no? So kay dili man makamisa nga mga kaigsunan tong mga pare, no? So dili lang gibuhat nila sa chapel nato diri sa clergy, no? So karon paminaw kamo, no, sa ato mga kaigsunan mga Katoliko dinha, naminaw labi na sa mga GKKs dinha. So paminaw lang kamo sa DXHM ug DXDV matag alas 5:30 sa hapon hangtod alas 6, then alas 6 to alas 7 sa gabi, no? So mo na dapat nato nga paminawan kay dinha kung wala man tayo misa sa matag parokya, no? So dire lang ipahigayon sa ato nga sibihanan sa DXHL, no? Yan, so may hapon, no, sa tanan mga tigpaminaw labi na sa tanan mga taga Caraga, Kuya Jeff. May hapon dira kanino i-greet ang mga taga Caraga kay daghay nagapaminaw sa imo labi na sa mga taga Pantuyan, Caraga. PM Sobrecari. May hapon mga taga PM Sobrecari. I-greet ko sa tanan mga silingan nako kuya kusog maminaw ug mudangik-ngik kung magjuk ka. Bilang ko magjuka ko magjuka. Kung binagudjuka. Yan. So wala, no? Salamat kayo sa pagpaminaw. Hay nga to kay Jocelyn Bangunan, Birongoy Roble. Okay, salamat kayo sa pagtanaw, no? And all day from Davao City nga nagatanaw sa Tugal Live matag hapon. Thank you so much, ha? Ay hapon sa tanan mga taga Davao City. Uy, amping kamo din ha, no? Yan, unta dili kita maghatag ko og mga discrimination gani mga higala. Kung dunay mga trabahante sa matag hospital nga of course nagtrabaho, di ba? Sa matag hospital dili ta mohatag og discrimination. Instead puriyo nato na sila nga mga bayani, mga frontliners yan sila. So kung dulat na makita kung mamahimo magpasalamat nila, no, sa ilahang kabayanihan nga gihatag nga rin kanato karong panahon, no, ming sagubang. So gitubang gyud nila kining sakit nga pandemic nga ang uban nga nagka-positive sila ang nagpaayo sila, no, sila ang ning cure ni ana nga mga sakit karon mapugsa kining coronavirus. Yan, sumuna, no? Sa imong ko makabasa mo ko sa social media nga adunay mga nas kuno nga usahay dili duunon kuno sa mga tao o kay mahadlok, no? Yan, dili na yan noon kay pagka na sila kung duty kabalo pa mo ang mga pinangga basta mag-duty na dito sa ospital, balot na balot ang ilahang lawas kung mag-serve na dito sa pasyente nga nagpositive. Kunya paggawa sa ng mga pinangga ang ilahang sinina gilabhan na ibutangan din na siya og kaning pang disinfect nga medisina. So dili gid mabuhi ang kunya anak ning mga bakterya o virus o nga mudapo niya nang iyang gisuot. Na paggawasan na pud maghilis pud nagsinina. Paghilisan na paggawas mo na ligdan na siya. Dili ulan ni virus, di ba? So dili kita angay nga mahadlok sa mga
mga nurse nato nga mogawas o doktor sa matag ospital, no? Respetuhon gyapon nato na sila. Di kita mohatag og kining discrimination. Nga kung makita-kita doon na dahil mo yun, ay lain, nurse mo na, gikan na sa ospital, delikado mo na siya. Ay! Na discrimination tayo. No? Respeto, kinahanglan gyapon mga pinangga. Ay, may pagpaminaw sa tanang mga taga Tarragona, kuya, mayong hapon, pakigrit lang mga taga Tarragona, minaw sa imo. Hapon mga taga Tarragona. Kaya greet ko din sa may bangkirohan, gikan ni lagi sa Marilog. Namaligya mi og bugas kay pay-out sila dito. Salamat sa pagbasa ko, Jeff. Uy, nag-pay-out sila. Nag-pay-out sila dito. Mao ba? Good. Unta no, kanang ilang pag-pay-out, ipalit gyud nila nagbugas diretso. Dili kay gamito nila sa pag palit pa og mga material ng mga bagay. Kadawat sila sa smell, palit ng cellphone. Ay! Ayaw! Ipalit gyud ninyo og bugas din mga pinangga. Unahan gyud ninyo inyong pagkaon. Wala pa ta kay baw. Basi ko ingon na pinakalit si Presidente Duterte, oy, mag-declare ako lockdown. Total lockdown, tibuok Pilipinas. Awa kay mahimo. Diba? So, muna, kung doon ihatag, wala pa. Puntahay lang ba, no? Basig doon taga na yung mga hatag lang yung mga kuan. Puntahay lang, no? Kay doon may gihatag ng mga ayuda dito sa ato ang mga pinangga, gikan sa nasyonal, gikan sa gobyerno, paskulo. Dapat dili na ninyo ipalit og mga material ng mga bagay. Ipalit yun na ninyo o kining bugas o mga pagkaon ninyo sa inyong panimalay. Pagpundo mo o pagkaon ninyo sama sa mga mananap, nagapundo na sila pagkaon ngadto sila mga balay. Kay inig ulan ay panigurado. Dili sila gutmon kay na migipundo nga pagkaon o magulan og kusog. So mo nakita pud nga ni karon kay nay pandemic nga sakit, magpundo ta og pagkaon sa ato nga panimalay. Dili kay kung nay kwarta nga gihatag ayuda gikan sa gobyerno, gastohon bisag unsay paliton, palit og lotion, palit og humot. Ay! Bahala na pagkaon lang, napabitay ayuda sa gobyerno, ihatag ng gamay. Kay bugas ihatag, mayor, ay! Sumana yun, no? Muban, ay, magpariban sa ako! Hoy! Kalata. Magpariban daw siya. Ay, kataw ko atong buwan niya, katong isa kay namaligya, nakapalit og kuan. Dili gibuhat og puhunan ng kining kwarta nga gihatag sa gobyerno. Gipalit og shabu, nya gibaligya ang shabu. Grabe. Ana na ba na? Okay, sige patay kita. Jeffrey si yaw-yaw. Pahimang mo lang ubay kay mo na tinuod man gud ita mo. Uban gisugal. Nay gihatag sa gobyerno gisugal. Instead nga ipalit og bugas pagkaon sila sa ilang nga panimalay, disukal. Mga batay taw dito ay mga pagkaon. Sige, mao kini ninyo madunggan kung ang inyong atubag sa tugatig mo ay mali. Ay nako, ana. O kung tama. Ayun. Kunya kung wala kwarta mahigala, kung wala ni kwarta, magyaw-yaw dahil sa gobyerno. Mamungon dahil nga, ang gihatag sa ako nga 8,000, kulang. Ay, magkulang nga. Ipalit na sa mga material ng mga bagay. Magipalit og bugas. Sa nang kana, kutahay karon na dili sa Davao Oriental, nakadawat tag 6,000. 6,000 no? Davao Oriental. Tag 6,000. Katong ginatawag na SAP. Amelioration. No? Kung makadaot kag 6,000, palitin mo nagduha ka sako bugas. Diba? Unya bahala na sudan. Balita kita sudan. Kita tagpuso sagig niyan ay mga tinapang gihatag sa inyo baka ninyo na isa na ninyo sudan. Dami. Matingalan ko sa mga igsuon nato. Mingon dayon nga ay kulang man gihatag sa gobyerno sa ako. Ay magkulang. Ang luoy katong mga tao pud wala na tagaan gyud.
zero gyud walay na dawat nga ayuda gikan sa gobyerno. Tiluoy. Kay usahay man namo po mga kuan nga dili ipanglista. Kay kapoy nagsugida nga to sa babaw. Ilista katong lang mga pagumangkon ng po. Ay nako. Sige, dili kita sa tungalin niya. Hello, may hapon. May hapon, kinsa ni? Ay, si Ann. Hi, Ann. Kumusta ka nga ka, Ann? Okay lang niya. Okay lang. Sumutubag ka sa tuhatig mo, Ann? Nakatubag mo lang ko. Ay, mo greet lang. Sorry. Kuan na lang si Ann mo. Greet na lang. Sige, Ann. Gamay lang, Ann, ha? Kaya ka pamuwi mo tubag. Ay, greet na po si Emily sa mga Alright, sige. Daghang salamat sa pagtawag. Ngayong hapon. Tama yun, Jeff. Lagi. Tama yun. Kaya kato sa Manila, mga katawag ko ato, te. Nganong dili ko makakomendo niya na sa Manila, gi-interview sa usak media, ang usak ka pamilya. Ipangunta no, pila ka buok ang ilahang miyembro sa pila ka tao, pila ka ulo ang naa sa ibabaw silang panimalay. Ana siya 5. Onya pila ka libo ang nadawat ni gikan sa gobyerno. 8,000. Onya last nga panguntana sa usa ka taga-media is pag mahurot ba ninyo na sa usa ka semana, ana siya kulang pa. Tubag niya, kulang pa. Grabe! Kakasimana lang! Kulang pa, grabe! Ito ni ate. Sabi mo gasto kwarta si ate. Ay, ginoo ko. Yan, hi. Joke lang. May hapon, Kuya Jeff. Be out sa kapa. Hi, good PM. Greet lang na ako kung iso diha sa Badbad Tanisan, si Celine Roa ug Inday Goreng from Romel Aguhar of City of Panabo. Salamat sa pagbasa. Uwi sa pa yan. Lagi be out. Alright, tama ka talaga, Kuya Jeff. Oo nga eh. Kuya Jeff, tama yun. Bugas, duha ka sako, sobra-sobra pa na. Sobra pa yun dati. Ang 8,000, duha ka sako. Sa kabulan, basta pila mudra sa inyong panimalay. Utahay karon na unom or utsumo ka tao. Kanang usa ka sako, dili na basta-basta maro tayo within 15 days. So tama-tama gyud na sobra usa ka bulan, no? Mao lagi basta bukid wada gayud mo manubida. Ay nako. Kuya Jeff, ano yung number po kasi tubag po ako ng sagot po. Ayun. Yung number ko po is 095342185545. Yun po yung ating number ha. At saka sa Smart is 0909-956607-3. Yun. Sumana ang pwede nyo tawagan. Kulang-kulang lagi mga kulangan ng 8K mga sapi. Gano mga tawahan na no? Kulangan mag 8,000. Dali po sa tungalin niya. Hello. Di mo tingog. Sige, prosita sa uban na lang ko di mo tingog. Gusto na siguro madunggan niya kung tingog. Ako sa ko mo tingog. Ay, lagyan po kita sa tungalin niya. Hello. May hapon. Katawa siya. Ani ay tigmo kung jutay, labing dakuan, apan dakuan, labing jutay, unsay tubag nimo. Usa to? Hello? Unsay tubag nimo, sir? Paliting. Naglali silang duha. Kaya yung karabaw. Si manok. Pato.
Oh, hello. Oh. Lalaki man to. Lalaki man to kaganina karon babae na po. Naula to laki. Oh, si pangalan nimo, ma'am? Ay, Karabaw. Pangalan mo. Pangalan ako. Wala na palong. Ikaw lang si Julian. Ako kung mahimo ikaw si Maris. Apelyido Rakal. Ay, naga. Yan. So, salamat ha. Salamat sa pagtawag. Hay nga ito ka Colvillor doon na ito, no? Ang tanaw sa ito live pero hapon na. Yun, kita sa ito linya. Hello! Hello. May hapon. Hapon ka. Kisa rin. Ay po, pakapinan. Pakapinan no po. Taga-asa man ka, ma'am? Tagalupon ko. Tagalupon. Si pangalan ni mo? Kukornon. Ay, Kukornon. Mawalik. Ngalan ni mo, ma'am? Lani Mawalik. Lani Mawalik. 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 Insert kung mawalay ka sa akin. Sige, unsay tubag nimo sa atong tigma? Ang tubag kay Linta. Linta. Ani ay mo ba? Ani ay tigmo kung jutay, labing dakuan, apan dakuan labing jutay. Ang tubag nimo is linta. Ay. Mali. Mali gihapon ang ina. Sige. Sige, daghang salamat kayo sa pagtawag, ma'am, ha. May hapon sa inyo na talandira sa mga taga Kukornon, Lupon. Yun. Salamat sa inyo makanay pagpaminaw. Itong oras mga pinangga, doon na kita 42 minutos, bilabay. Ay, 48 minutos. Ang bilabay sa alas 4 sa kahaponon. Panayin gapo ka mo sa pagtawag, ha. Kung doon mo itubag sa tugat tigmo, karong hapon, ha. Grabe mga greetings din, no? Yaon sa may tigmo nimo, wala ko kaapas kay nagdagan manggod ka. Nagdagan manggod ka sa akong kasing-kasing. Ay. Sige, ang atong tigmo, ani ay tigmo kung jutay labing dakuan, apan dakuan labing jutay. Ano nga itong tigmo, ha? Balik ko na ito, ha? Ani ay tigmo kung jutay labing dakuan, apan dakuan labing jutay. Unsa may tubag ninyo. So tawag lang ka mo, ha? Kuya Jeff, good PM, pwede mangayo og number nimo, okay? Sige, hatag lang ako niya totoo na. Okay, di ko pwede makatype pag i-busy pa ko. Kanilang. Sa linya sa TM kita. Hello! Hello. May hapon. May hapon, ma'am. Kisa ni? Si Ami Magat. Ami Magat. Taga-asa man ni si Ami Magat. Taga-barangay Tagbinong. Taga-Tagbinong. Hi sa mga taga-Tagbinong. Alapin na sa imo. Ano to? Ami? Ami pang artista, no? Ami Magat. Murag mga pang artista ba? Unique ang mga pangalan. Bong Rebella. Ruben Padilla. Ami Magat. Wala. So, Ami, unsay tubag nimo sa tunga tigmo? Di ka na kuan, kuya. Tipalo. Ha? Tipalo? Ay, mali na siya! Pwede pa isa ya? Pwede pa, basta ikaw. Ano nipot ya? Uy, aninipot? Ay, hindi hapon na siya. Ikatawan lagi kanila. Okay ya. Daghang salamat. Sige, daghang salamat sa pagtawag. May hapon sa inyo din nga namina mga taga-Tagbinong. May pagpaminaw sa mga tigpaminaw dila sa mga Tagibo o mga taga-Tagibo. Salamat sa inyo makanay pagpaminaw. Yan, Kuya Jeff, may hapon. May hapon, mag-greet lang na ako sa kong mamang papa diha, si Judith Teo, o sa kong papa Panlo Teo, o Uncle Witt. Diha po si Auntie Milene, kumusta mo diha? Kana lang kuya, salamat sa pagbasa from Malita, Davao Occidental. May hapon mga taga Malita. Salamat sa pagpabina. Dirigya po kita sa tugalin niya. Hello, may hapon.
Si kinsan eh. Maricel me, Nantahibo. Si Maricel. So may ato Maricel, mong tubag kas tumatig mo. Dahil lang, kung makatubag ko. Try lang. Unsay try na yung mga tubag. Ganang pandayan sa undang. Pandayan sa sundang. Pandayan sa kanang espada. Yan mo i-apel. O pandayan sa kutsilyo nga dako. Ay, mali na siya. I'm sorry, my love. Napag yan. Usa pag yun. Kanangiring na nga na. Ay, iring ng anak. Meow! Ay, mali. Ay, mag-greet na ko eh. Ay, mag-greet na lang ka, oy, na sige, oy, padayon. Oy, gamay lang, oy, ha? Sige, salamat. Oy, ay, salamat sa mga ko. Sige, padayon. Greet na po, taga-mataba na kung kung Tandiyon. Ano ko? Kabili, kiko, Si Judian. Isa pa. Akong waspan, si Orlando, Ubos, akong gawat akong lulupa, Monday. Punta lang ng pilaw. So, wala na. Mag-greet sige. ko kanta. Ay, usa man nga kanta. I-play kay Matino ko. I-play yun, kaya maminaw ka. Sige, usa man nga kanta. Ilog ng mundo. Bilog ng mundo. Sige, pagitaw na to ha. Kanang bilog ng mundo. Salamat kayo ha sa pagtawag. Atong oras may gala doon na kita 53 minutos bilabay sa alas 4 sa kahaponon. Muhatag kitag paglingaw para kaninyong tanan mo. Balik kanyang Kuya Jeff. Para sa mga proud sa ilang mga dialect, proud Bisaya o proud Bisaya.
Alright, that was Proud Bisaya o Proud Bisaya ko mga pinangga. Yan, pinagod ako sa tanang mga proud sa kanilang mga lugar, proud na maging ano sila, di ba? Ganahan ko nga ng mga tao. Yan, hi nga to kang Laila Bacquiao. Salamat Laila, gandang hapon sa iyo dyan. Kang Neri Masumpad Lano, salamat. Kang Jairi Lagmay Donato and Colbillior Donato. Yan, salamat mga pinanggaan sa inyo mga paglantaw sa itong programa. And then sa mga nagtanaw sa itong live sa YT YouTube, Kuya Jeff, ay, daghang salamat. Hi to Auntie TC Donato Ginawatan. Thank you so much ate sa pagtambay-tambay din sa itong live sa Facebook. Labi na kay Auntie Lydia Bitak, no? Nga always good. Nga always naka-home quarantine gihapon. Ay, naka-home quarantine gikanon ni sa Auntie Lydia. Pero, nakasuri man kagkuhan temati gihapon, no? So amping lang sa biyahe kanunay tiya. Hoy, motimbay apo day ko ga happy birthday nga to kay Cap DC Donato nga nagselebra sa adlaw nga tawhan. Happy birthday Cap DC. Happy birthday DC. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday DC. Ayun, happy birthday kang Yami. Ayun, so happy birthday sa mga nagsilibrar, labi na nga ito kang Cap si Donato nga nagsilibrar sa adlaw nga natawhan karong adlaw at may barangay Gusak. Yun. Bless ang mga taga-Gusak, bless kaayo mga taga-Gusak. Kaya doon na sila'y kapitana nga maaptikon dila. Yan, maaptikon dyan kaayo. Ay, nako, hi, Insan. PM, greet na ko, kauban na ako sa work ramping or amping siguro Inday, Saliling, o Jilin. Na-miss na ako sila. Salamat, Insan. God bless you. God bless you too, Insan. Salamat sa pagbasa. Way sa payan. No? Ang gandang hapon sa lahat. Galing yan kang Beverly Margalyo. Quarantine kayo, Jeff. Yun, quarantine. Gikan ko sa bukid dito. Gikan dito sa bukid. May pagkati nakalakaw-lakaw. Nakabiyahe-biyahe. Kamintan, biyahe naman. Balay, kamintan, panunay. Gikan ni sa balay, station, ya, balay. Dara. Ning gawas unta ko, gigukod ko ni attorney. Attorney Al. Kay, wala ko nag-helmet sa kaadlaw. Gikan ko dito sa transmitter sa Capitol niya. Pagbaba na ko, wala ko nag-helmet. Agukda, pabitaw ko. Isingkitan ko niya. Gigina ko niya. Ay! Wala mo nag-helmet! Sa patos buntag bay, sugatan pa na ako siya. Siyempre sala kung pud ako og helmet. Pero ang pinakamal kuan dira mga pinangga kanang gipatuman dito nga wala udon diri mati. Kini manggukod, no? Unya simba ko lang or kung tahay karon ako'y amahan. Na ako'y anak nga naga-drive og motor. Kalimot og galaw og helmet. Unya gukdon niya madisgrasya kung tahay katong gigukod nila. Eh pagto ni mo di mo buka lang ako dugo. Bukal gid ako dugo. Ninapay ka duha, kining manggukod siya. Nagsunod-sunod siya sa gigukod niya. Siyempre, wala kabalo nga, gisundan siya. O makabantay nga, nagsundan nga, nagsunod-sunod niya sa kuha. Mabasig, tirador niya. Muna ako pinakalit, bunot. Mahimo niya. Ano doon, no? Basta kung bahalay na ako, bilang 15 nagsunod sa kuha. Nakabot na ako dito sa may doon, nasa balaybay, ana man sa pinakalit. Helmet ba? Kuratan ko ba? Ay, nako. So, at least, kasi kita kahit kabuluman sa auto violation. So, sibat-sibat na lang. Yung kahimit na tulad tayo. May pasbuntag, naggali ko ito sa Capitol. Nabulit na ako by gukod ko. Lagi. Tilaw lagi ka, Torne Alakino. Ay, nako.
kung nag-adto pa na sa station kan nag-program pa na ingong ginako grabe naman to yung singitan ko din. Ano gud sa di unang unsa nag-program din sa station. Tugagi nag-program na magyaga-yaga na sa ko. Ay, karon ako na yaga-yagaan niya. Pero ipat nagpatuman dito siya sa bala. Di mahimo ni ana. Ay, sigurado kita sa tugalin niya. Hello. Hello. Yes, may hapon. Kisa ni? Hapon ko kuya. Kisa ni palihog? Idlen taga Dugmanon. Idlin, taga Dugmanon. May hapon, mga taga Dugmanon. Mga silingan ni Kuan. Tumigo na ako sa Dugmanon. Kung sa may ato, tubag ka sa tigmo? Tigmo ko kuya. Tigmo ka. Kung sa tigmo ni mo? Dili siya bahag-bahag sa dagat. Kung sa tubag anang imong tigmo-tigmo. Dili mo tubag ka sa tigmo. Ang tubag ni mo, bahag-bahag sa dagat. Ay, mali. Mali ng bahag-bahag sa dagat. Sa pa? Nakakaisa kuya. Sa pa man? Adjustable. Uy, adjustable. Ay, hindi yapon. Hindi yapon adjustable. Kung sa pa yun? Kung sa pa, wala na. Wala na. Tulog na lang ta. Ang kanta na ng tagbulang huy gabi sa aging kamote. Great lang ko kuya. Sige, padayon. Great lang ko si Adeline Pilido. Adeline Laurel, si Jubilin Cubadora, akong pinanggambana. Pinanggambana. Tigmo ha. Abnino Laurel. Mga silingan, mga gwapa. Mga silingan ng mga gwapo. Ano ang good? O sa akong mga amigog, amiga. So wala na. Wala na kuya. Sige, daghang sige, oy. Daghang salamat po guys pagtawag, oy. May gibernmente ang pilido ni Vice Governor ba? Sige, oy. Sige, oy. Oy, good, oy. Oy, may hapon nila sa mga taga-Tarragona kang Mayor Nestor, oy. May hapon nila kang Mayor. Sa te? Wari daw si Olive, may recording siya. Sige, Murag sige. idugang lang sa tumatutok first na idugang lang. Sige, sige. Alright, sige. Napagyapon sa Tugalinya mga pinangga. Padaygapon ka mo sa pagtawag sa Tugalinya. Hako doon mo itubag. O siyempre, salamat kayo sa tubag sponsor gani pangunahan ni Miss Lizelle Morales ng Tagum City. Yan, salamat. Ay nga to kang Giselle Clistar, Janet Ligis Langgam Maumbas. Ngayon kumanya, salamat sa pagtanaw. May hapon na sa inyo katanan. Ha? May hapon kuya. May hapon sa tanan. Uy, may hapon usab sa tanan. No? Alright. Napagyapon sa Tugalinya. Sunod-sunod ang tawag mga higala ha. Tugapagtigad. Hello? Hello? May hapon. Hapon kuya. Si Kinsan eh. Dili na kuya ang timbangan. Timbangan ang tubag nimo sa tugatigmo ani ay tigmo kung jutay labing dakuan apan dakuan labing jutay timbangan ang imong tubag sa ato nga tigmo ay mali gihapon na siya. Kuya. Salamat kayo ha sa pagtawag. Yan, oras na tumahigala doon na kita ay 5 minutos binabay sa alas 5 sa kahapon nun. Yan lang yapon sa itong sibihanan sa DXHM ang naginusarang AM station sa Davao Oriental. Padayon yapon ka mo sa pagtawag kung doon mo itubag. Kauban ang inyong Kuya Jeff. Ay, may hapon nga to kay Gao Roy Donato. Yan, nga nagtanaw karon sa atong live. Kumusta ka? Kumusta? Panigurado yung sa guwapo ko gaw. Ang tawag na okay na gaw, guwapo ko gaw. Address sa Tugalinya sa Smart. Hello. Hi kuya. Hello. Kinsa ni? May hapon. May hapon. So may pangalan nato, sir.
Si Paula ni kuya. Paula, taga-asa man ka? Taga Manikling kuya. Taga Manikling, motubag ka sa tumatig mo. Oo kuya. Kung si tubag nimo, Kaya ni Mato kuya. alimatok. Ay, di gihapon. Itlog kuya. Hmm? Itlog. Ay, di gihapon. Mabait na lang ko kuya. Hmm? Mabait na lang ko. Sige pa dayon. Great na ko si Uncle Caesar. Og si Ate Roseng. Og si Ate Gaga. Og si Koy Koy. Og si Dodong. Ano lang kuya? Sige, daghang salamat. Ay, ay, may pagpaminaw diya sa mga taga Shanghai o mga taga Libudon, no? Labi na nila Bing Intoy. Salamat sa pagpaminaw, no? Kumusta mga taga Shanghai? Labi na ni Mr. Leonardo Intoy and Bing Intoy usab, no? Nga always na nagpaminaw sa Tugasibyahan na si DXHR. Ang kaming barangay Kagawan sa barangay Shanghai. Ay, laka. Oy, napagyapo sa Tugalinya. Hello! Hello, yung hapon. Ngayong hapon. Kisa ni? Lindang tayo niya. Hi, Lynn. Kumusta, Lynn? Kumusta, Lynn? Okay lang. Okay lang. So, matubag ka sa tugatig mo, Lynn? Oo, yan. Dilikin na siya. Rian. Ha? Rian. Ay, di gihapon. Di gihapon. Christmas. Hmm? Christmas. Ay, di gihapon. Di gihapon, Lynn. Sapatos lang. Last Jibera. Sapatos. Ay, di gihapon, Lynn. Gihapon. Pwede ko bet ko yan. Hmm. Kamalang ko. Sige, pwede. Kahit yung day na akong family bang parang magandang family bang parang family. Tumanda ko. Isa pa. Salamat. Sige, daghang salamat. Salamat kayo sa pagpaminaw ninyo nga tanan din ha. Sa patula na? Hindi ko man. Ay, nako. Salamat ha sa pagpaminaw. Atong oras may gala, doon na kita 11 minutos sa milabay sa alas 5 sa kahaponon. May hapon ko yung Jeff, greet na ako akong asawan na naa sa Kuwait, si Ginalyn Pinyusa, o sa mga Masanggid family, Ungkay family. Salamat. Mayong hapon, Sadgaw o Kirata, always gaw. Ay, payo kay o Kirati ay. Ayun, napagyapo sa Tugalinya. Hello! Leia. May hapon, kisa ni? Oo, may hapon din. Kisa ni Baliho? Si Wade niya. Ha? Si Wade. Taga-asa man ka, Wade? Taga Davao. Taga Davao. Si Ato, tubag ka sa tigmo. Wala, ating maya. Ang atong tigmo, ani ay tigmo kung jutay, jutay labing dakuan, apan dakuan labing jutay, o si tubag nimo. Di na kaya Rumigas. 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 Dili. Rumigas yung tubag, dili almigas o almigas. So, higa ko sa sige, tanawa na itong walang kristal kung tama pa mong rumigas. Rumigas. Ay, mali ng rumigas. Mali ang rumigas. O sa pa? Kaya pwede mo kung paano yan. O sa may panguntanan ni mo? Naibiyay pa doon sa Matiyagi kan Davao. Wala pa'y biyahe. Kaya napatas sa kuan sa GCQ. Napay kuan. Pero naatoy kantong programa ni Governor Dayang Hirang nga Uplan Sundo. O, magtanaw lang mo dito sa ilahang page sa Davao Oriental, pwede mo mukontak dito kay sunduon mo sa mga bus dira kung asa mo. No, kumuli mo. Pero kung magbiyahe mo padulong diri kinahanglan mo magkuha og kining travel pass o travel pass mga pinangga. Mo na iyagi kinahanglan. Travel pass gikan sa inyong mayor.
Mga naikikinahanglan karon. So kung wala mo travel pass, ay dili mo kabiyahe. Mana. Kana gani magbiyahe gani og mga kuan kanang mga pagkaon sa mga department store, diba? Naa na sila mga travel pass. So mo na, kung magkuan mo, kinahanglan doon na mo yung mga travel pass. No? So okay na. Salamat na. Pero mag-wait na. Sige, Lion. Yun na lang ako mga mama kuan sa bukid. Imong mga mama, Magsuot. imong mga mama. Papa. Anak niya. Oh. So, sige. Salamat ya. Salamat kayo sa pagtawag. Ito yung mga mama. Si mama sa Kusbo. Siguro sa mga 1 million ka mama. Kapag sa tungal niya, hello! Hello. May hapon. May hapon po. Kinsa ni? Si Evelyn Bukabar, kuya. Evelyn. Taga-asa gani ka, Evelyn? Taga-Dugman, gapon, kuya. Taga-Dugman nun. So, napakailayan tubag din ha, Evelyn. Naa, kuya. Kung sa pamailayan ng tubag din mo. Babae na buntis. Ha? Babae nga buntis? O, kuya. Bantay-bantay ba si mga anak na? Ay, mali! Mali hapon din. Shout out ko sa ako mga amiga diha sa relocation Cheshire Salon staff. Lit Laudi and friend. Usa to? Bangag sa dagom, butangan magsanod. Bangag sa dagom, butangan og tanod. Sige, butangin na. Ay, mali hapon. Mali hapon. Bisag dili gani butangan og kuan tanod. Mali hapon. Sige, daghang salamat. Balik ko lang nako ha. Para sa tanang mga naminaw din ha. Ani ay tigmo kung jutay labing dakuan, apan dakuan labing jutay. No, pila premyo, may kabat na og 360 ang atong load mga pinangga plus ang atong cellphone, radyo, sinila, bugas 5 ka kilo, kunya ang sabon, wala niyo madawat kung makatubag kamo sa tugatid mo. Og siyempre ay pagalit kamot jud mo nga makatubag, no? Ubay-ubay na yung madawat din. Magtumod sa station ko kamoy makatubag pagdala mo dump truck. Grabe. No? Kay dako di madawat mga higala, no? Hay na to kang ayan na mananday. Salamat yan sa pagtanaw. Salamat. All day from Davao City. Napagyapos itong linya. Hello? Hello? May hapon, kisa ni? Maayong hapon. Kisa ni palihog? Hindi sa tagdino nga. Yung si Ato, matubag kastig mo. Opo. Si tubag din mo. Bakos. Bakos. Nakikintros. Ay! Dili niya. Isa pa. Batwak. Kanaga. Ay! Dili niya hapon. Okay. Salamat po. Sige po. Salamat po sa pagtawag po. May hapon na sa inyo po. Sabi mo na sa po eh. Tapusin na natin sa po. Ay, nako. Yan. Oy, may hapon, mga taga-Tagum City, Kuya Jeff. Greet me diris Tagum, minaw mi. Ayaw kalimot pag-greet. Always me, minaw ni mo. Oy, salamat sa pagpaminaw ha. Mga taga-Tagum City. Pag may Tagum, may City. Yan. Ganyan kaganda ang Tagum City. Oy! Napagyapon sa tugalin niya. Hello? May hapon. Kinsa ni? Si? Jubilin. Jubilin. Usa may ato Jubilin. Pwede pagbabayot ya. Balik ko na to ha. Ani ay tigmo kung jutay. Jutay labing dakuan. Apan dakuan labing jutay. Agay. Lagi sa agay. Ngayon, nakuha niya. Hinahanong anak. Ha? Ay, dili niya po.
Pwede mo gusto gamay lang yan. Gamay lang na. Sige, padayon. Kasi good na magpagulog yung anak karon sa nagas kay ati yung kay alo na 5 liyo. Ito mo hapon ya. Alright. Salamat kayo sa pagtawag. May hapon. Mga taga-Tagbinunga. Yun. Tagbinunga. Pag may bunga, may Tagbinunga. Alright. Tapagyapo sa tugali niya. Hello? Hello? Uy. Sugayin ko na. Kinsa ni palihog. Hello! Hi. Kinsa ni? Kinsa ni? Si Baradin. Si? Si Baradin. Baradin. Taga-asa man ni si Baradin? Taga-ano ya, taga-Tumuang Tarragona ya, Oriental. Taga-Tumaw. May hapon mga taga-Tumaw. So, mutubag ka sa tugatib mo, Baradin? Labadora ya. Ha? Labadora. Labadora ang imo nga tubag. Oy, ang imo nga tubag, tan-aw na tong bulang kristal kung tama ba ng imo nga tubag. Ay! Hey! Malig hapon. Unsa pa? Unsa pa man? Baradin. Ano ya? Lansang. Lansang. Kung pukpukon kung tama ba? Ay! Diling hapon. I'm sorry, my labo. Diling hapon. Unsa pa gyud? Wala na. Balon niya. Ha? Balon. Balon. Ay! Diling hapon. I'm sorry, my labo. Good. Na apa? Niyog ya. Hmm? Niyog ya. Niyog. Nubi. Niyog. Yang niyog. Ay! Maling hapon. I'm sorry, my love. Dilig hapon yung niyog. Maligi hapon yan. Unan pa. Kanya. Wada. Waday tubag mo na niyog saan? Wada. Basinaon pa. Wada. Sige, salamat sa pagtawag ha. Salamat ya. Sige, way sa payan. May hapon sa inyo nga tanan din ha. Atong oras mga pinangga doon na kita 19 minutos bilabay sa alas 5 sa kahapon. Kuya, mutubag ko sa imong nga tigmo. O si tubag ni mo, Ladi Kiyomi. Kuya, si pangalan nun? Ladi Kiyomi. Kumusta po kayong lahat from Dubai po? Okay lang po kami dito, Ladi Kiyomi. Medyo lang po kami, medyo takot lang konti. Lalo na dito sa sa Davao Oriental. Konti lang, no? Kasi alam naman namin na hindi kami pababayaan ng ating buong may kapal, no? Kaya konti lang. Diba? Kung may malaki talaga ito na problema sa buong mundo, itong COVID-19. Kaya lahat ng mga tao sa Amerika karon may kabat na ganito 86 ka mga tao ang nakalas nga kinabuhi. No? Unya 1.3 million na ang nag-positive mga pinangga. Grabe, no? So, grabe ang tawag sa Amerika. No? Kumusta kayong lahat dyan, all there from Dubai? Kumusta mga dakbayan? Kumusta may hapon dakbayan sa Mati? Uy, okay lang ang Mati. Okay lang gihapon ang Mati, malipahan gihapon, matinabangon ng mga tao, matinauron, o Mati hay. Ay, naka. Mati hay. O Mati gihapon. Mati pa jud, chiki pa jud. Ay, wala ang Mati. Ay, napagyapon din sa tugalin niya. Uy, ato tubagon niya kaya basig mga alahin sa tuka. Hello? Hello. Ay, may hapon. Kinsa ni? Si Gila. Gila. Fernando.
Taga-asa man ka Jela. Taga-asa man ka Jela. Hello? Taga Tarragona. So, mutubag ka sa ato gatig mo, Jela? Mutubag ka sa ato gatig mo. Kung sa man nga kuan niya. Bala sa kundi kaya. Bala sa pigkikay. Luwi kay tamsiya na sa una sa kuha ba. Talsik kay minti. Nang mo tug siya sa kuan sa litas nga ato pintikay aluwi lagi. Ay mali. Malas pintikay mali gihapon na Jela. Kung sa pa Kanya. kung sa kuan niya. Nala. Kuan niya. Makita na sunod. Pangalan mo na mga kuan niya na. Kuan niya. Kung sa paman, kuan niya. Kung sa paman, kuan niya. Ay! Oh, kung sa pa, kuan niya. Kung sa pa, Amara kaya. ay mga to. Sabi na kumuyon pa. Kuan niya. Sige, salamat ha. Salamat ka sa pagtawag. May hapon. Kuan niya. Salamat. Kuan niya. Ay na. Ka-enjoy ba? Ay, napagyapon. Hello! Hello. May hapon. May hapon po. Kinsa ni palihog? Fernando Lirio. Si Fernan Delirio. Katong singer sa una. Fernan Delirio. Ay, kanimo kanta ni si Fernan ba? Kantag budi. So, Fernan, o sa may ato? Adan ko. Sa may tag ani mo? Speaking of gift. Igagaw sa no. Kaya nag-yes man ka, ang negatiba na no. Oh. Kaya po na nan. Kanta lang tanan. Sa panan? Dapat. Gapas. Ay, mali. Mali, gihapon na siya. Nagtubag rin butiti o butiti Kuya Jeff. Gihapon ng butiti. O sa pa? Fernan. Mag-wait lang ko. Sige, padayon. Good. Ako nga kumpare sa Malik. O tanan ako maikson. O mga anak. Delirio pumili. O salamat sir. Why, isa pa yan. Daghang salamat sa pagpaminaw. Ngayong hapon, mga Delirio family. Wala sa may malig. No? Maligayang bati sa inyo dyan. Ay, nako. Tubag na ako, Kuya Jeff. Butiti. Uy, dili na tumpak ng butiti. Hi kay Maribel Blas. Kang Jimena. Himima. O, Jimena Bantayan. Yan, salamat kayo sa pagtanaw sa Tugon Live. And kang Ladi Kiyome. Ladi Kiyome. That's yung pangalan na. Kaya ko nga ng mga pangalan, mga Kiyome. Matubag ko sa imo nga tigmo, Kuya Jeff. Tubagapod ko kay na ako sa kasing-kasing. Ay! Panggamay. Sige gabi. Ligapos to kalinya. Hello! Last na ni. Kaya mayang hapon. Oy, may hapon. Kinsa ni? Pinulindagan sana sa balita. Si Jinlin Dagansa ng Sibulida. Unsay ato? Matapat kutig mo kaya. Unsa may tubag nimo? Wala na fluorescent na gipasiga. Ay, fluorescent ka gipasiga. Ay, tanaw itong bola crystal. Ay, mali. Mali na siya. Jinlin Dagansan. Upit na lang kuya. Sige, Janilin, mo allowed ko gamay lang kay wala tayong oras ha, kay musunod pang rosary. Sige, padayon.
Mama Elisa dagan sa Papa Darwin dagan sa kay Clarobet Madoy, si Judith Madoy, Mama Carolina Madoy, Papa Basuro Madoy, si Luzon Madoy, kana lang te. Ay kana lang siya. Pre ko ba? Sige, Mads. Di ba? Pre man tadi. Mads lang po ka. Okay kayo. Wala na yung okay. Kayo na lang. Ay, naka. Pre ta. Kayo. Wala na yung okay. Kayo na lang. Ay, naka. Yes, salamat ha. Salamat kung paminaw. Pinagpag-greet din sa atong YT. Sa YouTube na to, si Kazumi Mami. Shout out ko sa akong mga amiga diha sa Relocation Freshshire Salon staff, kang Litlit, Laudi and friend og mga Abiday family. Yan, galing yan kang Kazumami. Thank you so much. Makalingaw man ka host, makaapil mo sa batag katawa mura tag hubog kinatawanan. Andam na mo ha. Ay nako. Sige, salamat sa pagtambay-tambay ninyo din sa atong live sa YouTube. Yun. Sabi na sa atong mga suking tigpamina. So mga pinangga, wala kita igong oras. Daghang salamat ninyo nga tanan sa pagpaminaw. Kini si Mitchie ba, basta mo maabot gyud din sa katapusan na ba? Kagahapon, katapusan ra gyapon nigabot. Matan-aw din sa katapusan na giperminti. Dinig out na nako. Sunod na po, ugma na po Mitch ha. Katapuso na po ba? Late daw siya kanunay, late daw. Nabisi kini si Mitch kanunay sa mga transaction. Kaya nawang ko sa mga gumpa. So daghang salamat ninyo na tanan mga pinangga namong tigpabinaw o syempre maguban-uban gyapon kita ug mapuhon same time gikan sa alas 4 hangtod sa alas 5:30 kahapon kini si Jeffrey Las Camana Donato mo pasalamaton kaninyo nga tanan sa pagpaminaw o syempre salamat usab sa tanang mga nagtan-aw sa tugal live sa Facebook o sa atong YouTube channel Kuya Jeff Donato. Bye bye, God bless kaninyo nga tanan mga suki namong tigpaminaw. Once again, happy birthday ngadto kay Cap DC Donato. Sukat pa sa una na makahawas sa kalisod sa panginabuhi. Paano sahod magpobre man lang ang lamat ang tumagin ka na. Nawagan ko lang ang damay. Apanisan pa yan ang tanaw. Nagmalipayon ang akong nanay, tatay, itsun. Ang importante isipag yan ang life mo sa ilo pag sayang. Bitaw, Janet, ako i-mute siya. I-mute lang ako, sayang mo na 1 hour. Ako i-mute nyo. Ako pa kung labanguron nga 1 hour, kilit mga almost 1 pa. 300 pa lang kung kapin ng 1 hour. Ari, 200 lang, 200 kapin. Ako pa kay lakunod. Salamat sa 3 million natin dyan ng mga bisita. Thank you. Shout out sa iyo, Janet,
Ligis Vlogs. Yan, Kasumami, thank you. Kasumami ha, salamat kayo sa pagtambay. Yan. Sabi lang, kung makakuha na ako, makalaptop na ako, mag-LS na ako. Ako ko laptop ang muna, kung sponsor. Uy, kwarta, magkwarta ko. Mag-palit laptop. Dugay na ko na muna, kung laptop ang muna. May pag-patch laptop. Kapag ako sponsor, mahal ko laptop is matin. Okay lang kung abroad ka, kaya bravo na sa lagban. Hindi man kaya nga nagyan po ni mga mas kami lagi na pumunta sa Orba yung sige po yun ko kunon sige po yun mapalo ni Lolo mo na ako WhatsApp gamay lang yun kayo sila ana magkita mo di mahimo Arong mabuhi You can never be everything in this life. In a world where everybody kaya na ako na. Oh. Alright. Sige, salamat kayo ha. Salamat sa 3 million natin dyan ng mga ano. Yan, 3 million na bisita from si Kasumami. Yan, nandyan pa si Kasumami. Salamat, Kasumami. Salamat kaayo sa pagtambay-tambay dira sa akong LS. Nagkatambay gini siya pagminto sa kuha ba. Salamat kayo. Labi na kanimo Janet Ligis. Taga-asa ka Janet? Taga-kuhan ka? Taga-Manay? Tao ka nga? Yan, so guys, bye-bye na ko. Salamat kayo ha sa mga nagtanaw, sa mga nagtambay-tambay din ha. Salamat. So kita-kits lang ugma na pod sa akong Elias. Unta mo dagay magtanaw. Bahalag BG lang kay para padugang sa WhatsApp na ko ba, no? So salamat guys. Salamat niyo nga tanan. Next time na siguro kang makakuha na ko maka-Elias na kung taman kanang gusto na ako ka ng mga paangat kani makatabang ko dugang sa mga bananas ninyo, no? So kaya ako gikan man ko sa gitabangan, so ako po dunta magtabang po ko sa mga nagtabang sa kuha or kining mga small house pa lang. So gusto na ko tabangan po na sila. Salamat. God bless everyone.